So congratulations sa akong nahatag ganina. Akong nahatag ninyo is 520, 428 nya 586. So congratulations, ang resulta sa 5 PM no kaganina is narambol ang 685 no, mao ni ang resulta kaganina. Nya akong gihatag ninyo kaganina 586 no, naa diri o 586 rambol. Okay, nya 5 PM dinita sa 5 PM ni Igo no, kani nga 5 PM dinita ni Igo sa 5 PM. Ang resulta kaganina sa 5 PM is 685. So congratulations ninyo sa nakarambol ha. Nya kung why recognition, walay appreciation nga kung madawat ugma. So siguro ugma sa buntag o mga adlaw di sa kukhatag ninyo ha. Katurang mo ka-appreciate o nya makahatag na to og kanang encouragement ba sa mga nakaigo kaganina. Okay, resulta sa 5 PM mao na ato ang nakuha na naigo nga ikatulong numero nga akong gihatag ninyo. So ingud ko kanina ninyo, congrats advance, 685 ang resulta.